Asa makamas na? Itado na. Wala. Wala. Ganon. Naamong kita na. Kailan sir? Kailan sir? Pareha, wala oy. Dahil lain ka ng bahoy. Umbot lang sir eh. Wala na anong duwa eh. Pwede. Siguro sir, bababa. Bahala lang siguro ng bogilok sir. Kasi si bababa. Ambot lang oy. Kaya wala mo ko kasuway. Ingon na nga boyfriend ni Oy Hygiene. Murag, wala pa sa kasuway sir kay puros na ko mga boyfriend sir kay puros mga hygienic sir. So if kumuyon ka kung asa ko mas ma-affected mas ma-affected siguro ko sa baba sir oy. Kaya ang ilo kay matabunan man siya kaysa sa baba magstorya man siya everyday. Ay, kanang duha na lang, oy. Affected ko sa duha. Sa baba siguro. Come on!